Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, ihalad ta sa Ginoong atong mga panginahanglan, mga grasya nga atong pangayuon, duyog nining santos nga misa, labi na sa grasya, sa kalinaw ug kahusay sa tibok nga kalibutan, sa paghunong sa giyera sa Middle East o sa kaayuhan sa mga balatian sa mga kaigsuunan nga dunay mga gibati nga mga sakit. Busa maginulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita karon pagsalmot niining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makigagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makigagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Mag-ampo kita. O Dios, nga naghimo ka kang Santa Catalina, nga midilaab siya sa Dios nung gugma, diha sa pagpalandong sa kasakit sa Ginoo o sa pag-alagad sa imong simbahan. Itugot nga sa iyang pangaliya, ang imong katawhan hiniusa sa misteryo ni Kristo, magmalipayon kanunay diha sa pagpadayag sa imong himaya. Kini among gipanghayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pulong sa Dios nagpadayon pagkaylap. Si Bernabe ug si Saulo nakatapos sa ilang misyon ug namalik sila gikan sa Jerusalem, dala si Juan Marcos. Sa simbahan sa Antioquia, dihay mga propeta ug mga magtutudlo nga si Bernabe, si Simon nga gianggaag Negro, si Lucio taga Cirene, si Manain nga namatuto uban ni Gobernador Herodes ug si Saulo. Usa ka adlaw ni Ana, samtang nagsimba sila sa Ginoo ug nagpuasa, miingon kanila ang Espiritu Santo, igahin kanako si Bernabe ug si Saulo alang sa buhat nga mo'y hinungdan sa pagtawag ko kanila. Busa nagpuasa sila ug nagampo ug ipandungan nila sa ilang mga kamot si Bernabe ug si Saulo ug unya gipalakaw sila. Sanglit mga sinugo man sa Espiritu Santo, si Bernabe ug si Saulo ngadto sa Seleucia ug gikan didto milawig sila ngadto sa pulo sa Sepre
Sa pag-abot nila sa Salamina, giwali nila ang pulong sa Dios sulod sa mga sinaguga. Kuyog kanila si Juan Marcos, silbing katabang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos, magdayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. O Diyos, magdaigunta kanimo ang tanang mga nasod. Kaluyan unta kita sa Diyos, ug bendisyonan kita. Ipadanag unta nga ni kanato ang imong nawo. Mahibawan unta ang imong dalan dinhi sa yuta. Diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. O Diyos, magdaigunta kanimo ang tanang mga nasod. Maglipay unta ang mga nasod ug magsadya. Tungod kay nagamandu ka sa kanasuran, diha sa katarong. Ang mga nasod dinhi sa yuta, imong agakon. O Diyos, magdaigunta kanimo ang tanang mga nasod. Kaluyan unta ikaw sa katawhan, O Diyos. Ang tanang kalungsuran magdayeg unta kanimo. Panalanginan unta kita sa Dios. Ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. O Diyos, magdayeg unta kanimo ang tanang mga nasod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya si Jesus misultig kusog. Ang nagtuo kanako wala lamang magtuo kanako, kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Mianhi ako nga kahayag sa kalibutan, aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe o dili magtuman niini, dili ko hukman. Mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan, kundili aron pagluwas niini.
Adunay mosilot ni adtong magsalikway kanako o dili muluwat mubuhat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti mauunya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton, kundili ang amahan nga nagpadala kanako mao'y nagsugo kanako kung unsay akong isulti. Og nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa, ang akong gisulti mao ang gipasulti kanako sa amahan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang unang pagbasa, naglarawan kanato sa padayon nga pagkaylap sa mensahe sa Ginoo o sa padayon sa pagtukod sa mga small communities sa lain-lain nga mga lugar diin miadto ang mga apostoles o ang mga unang mga magtutuo. Ang Espiritu Santo mi-single out kang Bernabe o kang Pablo or Saulo nga iyang gilain alang sa usa ka misyon o kining maong misyon mao ang pag-adto sa mga lugar, sa mga teritoryo, sa mga dili Hudiyo aron ang ebanghelyo usab isangyaw didto. Busa si Saulo or Pablo o si Bernabe kauban si Marcos, si John Mark miadto sa laing lugar, miadto dito sa mga dili Hudiyo aron isangyaw ang maayong balita sa kaluwasan ug daghan ang mituo kanila. Mao na nga sa New Testament atong matan-aw nga daghang mga sulat si San Pablo tungod kay sa iyang public ministry he keeps going to a mission o building communities. Kunya, to keep in touch with the community and to answer the questions of the community in his absence, magsulat siya og mga letters. Muna nga sa New Testament, letters to the Romans, Ephesians, Colossians, Timothy, Titus, Philemon, o uban pa nga mga letters diha. Kay, ang iyang mission is to build the community for Jesus. Nindot po na nga ingon ana ang atong direction, building a community for Jesus. We may not be going to other countries and to the places nga wala pa masangyaw ang mayang balita, but what we can do is build a community for Jesus. Your home is a community. Build a home for Jesus. Pagkatapos, at tanawon sa itong ebanghelyo, nga miingon sa Jesus, iyang gideklara pag-usab nga, mianhi ako sa kalibutan, dili aron pagsilot sa kalibutan, kundili aron sa pagluwas niini. So, declaration of mission. I came to save the world. O kay mianhi siya aron sa pagluwas sa kalibutan, mianhi siya isip kahayag. Ako mao ang kahayag, mianhi ako ingon nga kahayag sa kalibutan, ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangit-ngit. So, declaration niya, mianhi siya to save the world. Mianhi siya ingon nga kahayag sa kalibutan. Og ang magtuman sa iyang mga pulong may kinabuhing dayon. Magpuyo diha sa kahayag. Ang mutuo kaniya, musunod kaniya, magpuyo sa kahayag. Buti pasabot nga, atong tanaw, sa maning mga kahayag, mga buhat sa kahayag, buhat sa kangit-ngit. Sige, ang buhat sa kangit-ngit, we generally term that sins, sala. Buhat sa pagpakasala. Ang buhat sa kahayag, mao kini ang gitawag the acts of your mercy, the acts of your generosity, the acts of your compassion. Giterm na to ni siya karon nga dito nga doing good to others, either spiritual acts
or works of mercy, or itawag corporeal works of mercy. So di kita masiro diha dapita. Ang una, kinahanglan kining acts of darkness. Sa mani, dumot, silos, inggit, kanang pagpandaot, kanang fake news, kanang corruption, kanang nagkalain-laing mga buhat sa kangit-ngit, mga illicit relationships, o uban pa. Kinahanglan mo decrease kita, muubos kita. Ngano, kay nagtuo man tas Ginoo. Kung nagtuo tas Ginoo, we are people of the light. If we are people of the light, ang atong kinabuhi maputos sa kahayag. Unya kung maputos sa kahayag, mahadlok ta nga mubuhat o buhat sa kangit-ngit. Ang tao nga naa sa kahayag, nagsunod na sa Ginoo, kung makasala ta, mag-guilty ta. Kung naatay mga tao nga nasakitan, natay mga tao nga gidaot nato, natay mga tao nga atong gideprive of something, material or emotional deprivation, mag-guilty ta. So ang tao nga mubati og guilt, kung makabuhat og sala, tao nga iya sa kahayag. Apan ang tao nga dili mubati og kanang guilt feelings, daw ang iyang konsensya, ang iyang tanlag, daw may bagtok, mihimo ng batong bantilis, dili na makakita sa iyang trabaho, sa iyang buhat nga pagpanglimbong sa uban, sa iyang buhat sa pagpandaot sa uban, dili siya makakita sa sayop sa uban, o dili siya makakita sa iya mismong sayop. So, the acts of darkness, karong panahon na, dili ko kakita sa akong kaugalingong sayop. Og ako nga supporter ani, dili ko kakita sa iyang sayop. Even og unsa kahayag, ang kahayag sa Ginoo, tayong gitas Ginoo. Unya nganuman nga nagpaulipon man ta sa darkness, mo ni karon problema sa ato kay dichotomize man ta. Ang usa ka tiil iyas kahayag, ang usa ka tiil iyas kangit-ngit. Unya, kung magbinirahay ni, mapikas ta. Kung magbinirahay ni, asa makapadong? So you have to make a stand. Kay ang iya sa Ginoo has to make a stand. Ako, I make my stand. I will obey the Lord rather than obeying who are these people nga akong gisuportahan, who are these people nga akong gilike, nga akong gi-appreciate. Kay ang tao gani nga naas Ginoo, makakita ka unsay sayop nila. Makakita ka unsay sayop nako, o ako makakita unsay sayop nako. Pero ang tao nga naanas kangit-ngit, dili kakita ana. Murabag ka nang, sige, pagkagabi nag-brown out. Lisod kayo itanaw sa imong kauban ug asa ra tong imong anak, asa tong imong kanang imong bana, asa tong imong asawa, asa to imong anak, lisod kayo tanaw. Pero ingon si Lord, may anhi ako ingon nga kahayag sa kalibutan. Ug kita nga nagtuon niya, di natamulakaw sa kangit-ngit. Now ingon siya, wala ako man ang paghukom sa kalibutan, hinuon pagluwas, pero naay gisumpay niya. Ang pulong nga akong gisulti, maoon niya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. So buti pa sabot nga, the word of the Lord naa. Unya kung di nato nito manon, kini siya may muhukom nato. Mura bitaw sa itong ginikanan. For example, sa balay. Nay panahon nga moingon si mama o si papa, anak, ayaw paglakaw, ayaw pag-adto dito ha, kay may mga kuan nito, siya mahitabo dito, anana, pugngan ta paglakaw. Pero, matinamanon lagi ta sa itong kaugalingon, masinupakon ta sa itong ginikanan, misibat ta, kay gipagkatuog na ito sa tatay sinanay, pagkatuog, misibat ta, nakita sa bintana, padonggit ta dito, abot dito, nadunggaban ka, o nabugbog ka, o nadisgrasya ka. O sa maingon sa ginikanan, giingnan tabitaw ka anak, ayaw pag-adto dito. So ang pulong maoy muhukom nimo. Kanang kay kung maminaw ka sa pulong, di ta madisgrasya. Mao pod sa Ginoo, kung siya ang kahayag,
Kung musunod tas kahayag, dili ta madisgrasya. Usa may atong disgrasya, imperno atong padulngan, uman sa atong kinabuhi sa kalibutan, kung dili ta musunod sa kahayag. Kung musunod natin sa itong kaugalingong buhat sa kangit-ngit, di ta mo decrease diha, dili ta mo move on nga sa kahayag. Disgrasya sa kalag ang atong padulngan. Kung di kakakita sa imong sayop, disgrasya imong padulngan. Kung di kakakita sa sayop sa imong gisuportahan, disgrasya imong padulngan. Kung di kakakita sa fake news nga nagkaylap-kaylap karon sa tibuok social media o sa balita nga binaba, disgrasya atong padulngan. At the end, kita mo ay may kapakanaog o judgment sa atong kaugalingon. Jesus did not come to condemn you, but Jesus came to save you. But when you do not obey the word of the Lord, when you do not follow the light of the Lord, you make a judgment for yourself that you are for darkness. But if we follow the way of the Lord, bisan og usay magkapaltos-paltos ta kay maghihapon ta. Even if we fall into sin many times, but we continue to stand up and do good and walk in the light of Christ, asa kapadulong kinabuhing walay katapusan. So mao ni nga, to be a Christian is always to make a judgment. To whom shall I follow? Jesus, the light of Jesus, or the acts of darkness that is in me? Panindog ta og atong ipadangat ang atong mga pangaliya. Si Kristo atong manunubos, miuli ka nato sa kinabuhi. Pinagi kaniya mo dangup kita nga magampo ngadto sa atong amahan. Moingon kita, Amahan, palakta kami diha sa imong kahayag. Amahan, palakta kami diha sa imong kahayag. Nga ang atong Santo Papa, si Papa Leo, ug ang mga kaobispuhan, padayong musangyaw sa maayong balita sa pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, palakta kami diha sa imong kahayag. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, musundog sa kaluoy ug sa kaaghop ni Jesus, diha sa ilang pag-alagad sa labing ubos nilang mga kaigsuonan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, palakta kami diha sa imong kahayag. Nga ang katawhan sa mga kanasuran, nga nag-antos sa kawadon, makabig ngadto kang Jesus, nga mahimong kabus, tungod ug alang kanato. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, palakta kami diha sa imong kahayag. Nga ang mga masakiton, ug sila nga nabugatan sa pagpuyo, makakita sa espesyal nga gugma ug pag-amuma sa Dios, pinaagi sa ilang mga kabanayan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, palakta kami diha sa imong kahayag. Alang sa gubat sa tungang silangan, magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa tungang silangan ug sa kalibutan. Hinuan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, palakta kami diha sa imong kahayag. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear ug ang mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, palakta kami diha sa imong kahayag. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni adtong mga nag-antos
tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan, magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, palakta kami diha sa imong kahayag. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, palakta kami diha sa imong kahayag. Nga ang mga matuuhon nga mihalin na, mabanhaw ngadto sa tunhayng kinabuhi dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, palakta kami diha sa imong kahayag. Lamig makagagahom nga Dios, ang among kinabuhi anaa sa imong kamot. Masaligon sa imong manggihatagong pag-amuma, gidala namo ang among mga panghamuyo nganha sa imong atubangan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang makaluwas nga mga gasa nga among gihalad sa paghandom kang Santa Catalina aron tinudluan sa iyang mga pahimangno o panikingnan sa dugang kadasig. Makapasalamat kami kanimo ang matuod nga Dios. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kinimi. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga magpasidunggan gayon ang imong kahibulungan nga providensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos o sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan. Ug busa uban sa tanang mga anghel ug mga santo sa langit, nagadayeg kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno langit o yuta sa iyong himaya. Hosana, Hosana sa Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alam kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, may pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panhapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon.
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtuos ka na pinaagi sa imurus o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining paan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahios sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, biha kaniya, dihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Pag-ampo kita sa atong langitong Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunobos. Kay imo man ang giharian, ang gahong himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesu-Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo,
ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. O sibot sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang panag-igsuunay. Mga igsuon, ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, ang langit ng kalanon nga among gikalawat nga maoy nag-alima sa kinabuhing yutan-on ni Santa Catalina, maghatag unta kanamo sa kinabuhi nga walay katapusan. Kinaamong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ugmang adlaw adunay ordination dinhi sa ato sa pagkapari sa upat ka mga diakono, to be presided by our Archbishop Alberto Oy. Dinhi alas 9 ugma sa buntag. First, pray for our deacons sa nga modawat sa orden sa pagkapari. Unya, you are invited to come and join in the celebration of the Holy Mass to be presided by our bishop. Alas 9 sa buntag ugma. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. manalangin kaninyong tanan ang atong Dios nga makigagahom, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog na ang misa. Lakaw kamo dalha ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.